guys, ako si Dito Narrative Chairman kung Kidlawan Civil Farmers Association. O karon guys, man ako inyo mag-vlog mo para pakita ko sa pag kanang kumpo sa birmi no. Muni among pan guys, tayo na og kining kanding pero ang ilalom ani ako ning hanigan og kining sagot puno kato mga tagak nga mga sagot-sagot kanding katong kumbay wa makaon. Nya muni ganda mong bani guys, kaya sa tani butan tani wateron ni tataran tug bani. Mga kani guys ang gihabog ko yung tayo mga kuandra. Sa kape ug tunga, mga tunga ti sapi ang kun ani. Sagbot nga sa kape ang taig kanding kay pang kuan guys pang butang ro sa mong ring backyard garden no. Na kini po guys muna akong pipino nga katong gikuha na og liso, mga reject, ni tilabay no kasayang kayo gini guys muna. Amo abong himuon na mo tong ip-ip no, tong fermented fruit juice. Agolik kalbasa binangay og pipino to kaya mamuni yang sobra sa pagraspa no kako man graspa. Kini tani labay, sagol to puti dagko man kayo. Sagol tani pakaon na sa wati. Rang pa bukan siya binangay og pan guys, binangay og pipino dra binadarang binangay oh. Nadarang pipino. Kung 10 kilo sa tanan guys, ang pipino oh. Kuning giras pa katong raspa katulog pa nga pagkakuan sa raspahan. Tapos ang kuang wati niya para makita niyo ang sitwasyon sa wati. Muling ngatihan guys, tumikan sa among ikas area no, dala ko rin wati nga para pangduklok ko niya. Dugangan naman yung oras medyo magkulang. Ito may katag tunga guys, yung wati. Nakilit tayo kami, bilis-bilisan na po kung tubig, basta ko tubig no. Parang wati guys, ito yung wati oh. Ito yung wati, kaya isog na kaltot, mga kaya po sa kaltot, ito mga wati guys oh. Daghan ng wati ha oh. May wati. Atong pag paano kanya ya paning sagol tayo no akong ibutangan ng sagol tayo kanang kinao sa tayo punya para nga di sa kaya mabaguhan sa tayo kaning bisik init pa ni atong ikatag sa babaw ro babaw nga porsyon atong kahon nagkileksing wati guys sa kaning watihan eh nakining andam na kong bani tuan ni siyang taguron para atong purpose aning bani nga og mag-init ang taig kanding kasi kita kasyor nga bug nga kasi di kanya sintos pulungan tayo ha pero basig mo init siya bato lang dipinsaan lang wati po nga kasi mura kasuksukan kini atong pipino pwede to po ni apil kini ang wish man sa atong sobra sa pagraspa kini itapog na kauno na wati kini atong pipino nga pansagol na guys mani mga di na beres bayro reject na ganyan kini pong ngayilo mani akong tinguag lisong ito katong gipuling ito na ko itong kuhan atay bunog babaw ni kaya itong labit siyangan kay ang kini siya makaon mo sa tinya abulong na pundi sa atong kuhan ito ang mga isa klaseng gulay magulay kung galing pa itong tuyo nga atong ang alam mo ito tarang saging atong sa matantaran to saging guys nga maaaring bani nga mga butan lang nga tunga sapi kung bata siya kag muinit isa na bagi itakatag muinit ng tae kay nga bago ng tae ato ang katong wati makasagka siya sa agsim hipos bani ato rin kini guys mga dapat na ilabi mga hinog ni kardaba guys mga atong lungag ibutan to babaw kaono nagapon sa wati kini kana magkani mga panit sa binangay ni mong maong ganyo kasi dang wirangay oh kunabay diri kana mga basuran yung malata aron yung itambog kay dugang na puna sa daghan na po yung makaon kung mabutangan ito mga organic kung ano ato pong buwag-buwag ng sa kardaba kung makaon na natin yung hinog ng kardaba nga o na matuglong agay siya gipulaan na kinaon itambog din sa babaw itong ibalik kumpos nga birmi no ayan ito na ikatag diha kita unong ra nga itong bani ito magliso ito pong sandayan o kining isang bani ito yung taguro dito halat ikaw pinong pagkatago sa mga itong makatag at babaw kaya muna importante kayo kaya po init ang tae sa kanding ang water dyan kanang pa mo kasaway ano tanawan nyo kung init ang tae sa kanding sila ang mga water manuksok aning bani sa kung dagpo itong kagod kay ang atong giapas ano nga ang water ay siya kasiptihan nga kini pong bani nga makaon sa water mawala lang siya gantap nga kabulan wala ni bani makita to puro sa ni tae sa water ang babaw nga itong kaya napakablang itong pagtudo nga sa pagkuhog mukuha ng taghapaw-hapaw hapaw tas babaw kay babaw ni nga porsyon ato na ito tulak ng tae nga ang pakiglom sila
Oh, ayun hamanang tagod ang kanila, hamanang tagod ang bani saging nga. Dapat durian guys nga magikan-an ron gamay nga may tug gamay tong dayo kwarta. Kining pas durian guys butang tapon diri sa kuan. Isa pa butang gyapon tong kahon dito ilabay sa kasalabay kay gamit gyapon kanay sa ato ang tanom magabot ka dugmok kani datag tulo ka bulan guys kining duran gahi ni kini mga tunok kay tunok makita na ni kay kapilan ko kapres ni kani magkaon mig durang ipon mo sa kuan ato lang ipilam sa bahay mo por may mao nakaon sa wate pero ipa ato idikit da sa kuan lalo narang bani guys ato na ikatag siya nga malingkop niya ang kuan guys malingkop niya atong kahon og tibali dahil ang purpose ng bani guys ang iyang main purpose yun ani nga ari mo murag mo tago ang wate kung init di tagbo sa init adlaw. Pero kini guys, tandungan sa sen pero naman ko sa garang labi na kahon nga open nga. Pagdi ko sa bane. Ato lang ikatag ka makatag isa sa babaw nga porsyno kini init ani. Katawat pa kasuway. Kini kumpos og birme. Nakita nyo ni kainit kayo ang mga wate mo. Ari mo tago aning kuan. Bani manuksok ani yang ginyo kini manulod si aning mga wate nga ka murag makaya nyo kainit sa taikan ding baba ni sa kaon atong tayo sa kanding. Kurang ilang yung tayo kanding. Kaya sa ubang kong kuan, tayo kanding pure. Kini wala mo pakita ang katong pag-sitting ay kang kameraman na nakaw puputi. Ay pagtanggilak ko, yung pag-abot na naka-plaster na ko. At itong ibutang ang kuano, atong ako na itarog-tublo nyo ang correct na pagka-tublo. Kaya kini, gitublo po sa di-upis na mo kung saan pag-compose sa birming awati, no? Ang istag na ato ani perme og habog ka atong kahon for example mga natay mga 1 meter o pataas pa 2 meter mga kahon. Ang permero na ito ibutang hilaw kaysa una na nagbutang ko ris nga para ko taes kanding permero dili gid tay kanding no katong gi apas na nga. Ang katong tay kanding dili kay mudukot dai silalom kay kini utang kay bis to magpaman siya mo press ba mo kumpak. Butubutangan to siya og kung habog ka itong kahon, ato ako muna kung habog itong kahon, tamo 1 meter pataas pa, 1 meter more pa ang atong kanang kahon kahabogon. Mukuan tag isa kape nga kuan, sagbot. Bisa kung saan nga sagbot, alam ko itong sagbot nga mga daghan kay mas pareha na balili. Kasi milang, lami nga sagbot guys, piligid ka na mga kaberkrap, kung dili ka na dyan, putante ka ng mga kanding nga, tagak dito, di magkakaon ka na bihinangin ng kanding. 1 meter nga sagbot, 1 p nga sagbot, 1 p na po nga tayo kanding. Sagbot na punta dayon tayo na pong kanding nga pag last na to morning bani ginuli ko wala nang bani sa og magkompos ta og birme kay mabantayan ninyo kung labi na kung karang tayo kanding nga bag-o ka jud nang presko pa siya matinga mo sa inyong wate kung inyong anaon nga wala mo ibani abot og semana o kaya inyong tahon nga ibot wa na birmeng mabilin mahilis ang birme anak kay gumikan sa init labi na kanang kahon nga kinang concrete dito guys kini kuan ra akong gibuhat murag semi temporary lang ni amo ning gi kuan nagtrapal i-explain ko yung trapal ang kini nga trapal dire naka-close sa sulok kanang nga kadiring isa kanang wala ni siya ko ano wala ni mo sira ang trapal dire na ang trapal gibuhag magbisbis ko ang tubig drain ra dire nga naghaba kuno ka naghaba kog mo harvest kini siya nga kini temporary reglansa no pwede ni tanggalon sa kadiri ko magkabkab kung maghabo ako kanang clearing harvest tanan pero maghabo lang tag kanang ginagmay lang atong ibutang sa atong tanom para mo tapal ba ko ni dugag nga vermikas ato lang hapon ang babaw kay naghapon tos babaw dito itiglom laon doy kay hapon babaw ato ang mga wate mo tiglom man to makuha itong yang kinaon atong tae na sa wate nga may pinakakupog kaya ang kining magkompost ta og birme ang babaw may pinakakupog ang ilaman na dili kapag ito mga tae pas kanding uban kung sa mga sagbot at mga kaambur og mahorot na dito tanan patiglom siya mo na ang kung di ta mo gamit og dinaghan ato hapon ang babaw nga kini po ato ko siyang tabunan og lukay kay mo og gamon ni siya og dito mo naglukay sa padili mag-steady ang basa pero og gid na pasanang na ato kasi mala mo bisbis kita ni isa na kanay kuan na atap katong araman pwede siya kasama ibis ko itong bisbis ko ni kaduha tabunan sa lukay para nga ang kining bani dili siya bapang bakano madirect igo sa ihit sa adlaw. For example, labi nag-open ra nga tong kahon. Kining kahon kasi gidako na ni kuan ra mga 1 by 2 meters no. 1 meter ang gilak doon, 2 meters ang gitasan pero ang yang gihabugon ani estimate na ko mga 1 pair gini og tunga, isa ka pair tunga kay ginagmar mi sa backyard man ako ni dire sa
kuang dool sa balay kan dito sa kotong area na ko katong sige na mo vlog nga katong dako mo ti akong matawag ko komersyal yo kani tarya naman to kani kamay so dos balay ning gardena guys. Atong tabo na sa og kining lokay. Hala di guba na mo naong. Guba na madani mo naong. Butang ko to lokay ani guys ato ning bitin sa kahoy ko sa diri na kay tinigulog ko ning kuan nga ang kahoy mo bangil ko sa kahoy tigas asa atong babag. Ang gato tong anang lokay kay ato pong kuan ning lokay. Kining lokay hangga po sa galano pandong sa atong kuan pandong sa tuang bani nga di siya maugag mainitan. Dipinsa na po sa manok guys, kaya nga imang gawag pala na magkita manok kay kinang pobre ta guys, pinaka-pobre na ginawa tayo buhig manok no. Kung pobre na magkita wa pagkita buhig manok sa kabok pinaka-filter na sa pobrehan na to. Mao na gini kita may pobre nga makaluoy kasi ta ka mamahig manok kay ang manok. Hian naman gina mga atong dipinsa ni blok guys. Wala yang kuno duhay yang purpose, tabon sa dipinsa sa manok. Tabon po siya sa init. Itong kanang purpose ato nga mga sa glukay. Pero mag-business ta ato sa pagpunaw itong lokay. Dito na pasagdaan ng babaw mag-business sa tubig. Kaya isang pagkasutubig lang ng murang mag-i-uptan ka na. Ano na kaya? Kaya dito na bunuan ito ka naglukay. Dangtag mga simana, kining mga baniyaw sa'yo na yung mga uban, makaon na sa Latino. Ikab-kab sa manok, anong lupa niya itong mga banita na. Kung ano yung sitwasyon kay pinis na siya noon, pinis siyang kulita ka na kada simana ito mo bis-bis na kay kuan man. Basa ni kaman tong kahit kanin sila. Kaya kuan ni kasako rin guys. 12 ni kasako sa kuan ano. Kasako bitaw sa uling sako inanin sa kuha guys. Kaya ito din mabaatan. Inanin kasako. 12 ni sa kasako inanin kada kuan nga sako. Ang gibutang kamatama din nagkakuan sa 1 by 2 nga kuan. Ani, di ko kabata ni ta kurang puyong siya. 12 ka na tayo kanding. Mga salamat na inyo na kuha kong pasabot nga kining pagkumpo sa vermi composting. Sayon ra tinura siya pero wa gid na kaagi way nakaturno ato maglibo tawag sa gisakto nga procedure na kadaghan kay amang garina sa mga guys kanag vermi composting no pero dili gid mao ilang pagkailang pagka-proseso kay sahay magpuro sa scanning kay kung mag-testing kay magpuro sa scanning guys testingin mo sige bisbis. Diba matingala mo ang yung tais kanis lang magdasok pati na pagkahuhuutay no biso kay kanon sa wate may man tong kung ikaingon na og habok ninyong kahon sagbot tais sa kanding sagbot tais kanding gayon ibunwag yung wate sa babaw para kung gibuhat nga isa na iwate babaw gaman sa wate sa babaw bitsotag tantaran tong bani saging kung wala tay bani sa saging ding makitaan guys kung para nang mga area nga binangay ako lang tinuban kapangayo og bani saging sa kana mga kuan guys butan tago to mga talwa bito sa saging nga bagong kinuha nga buhi-buhi pa po yung tatantarong gabaw dipinsa gapon na siya sa bugnang nga kung init ang tong tae sa kanding ang wati makahisipti siya atong mga banda mga palwa saging pero na ito mapangay nga kanang tinuban kung wala po di mahal ko kita pagitag layo kanang mga tinuban sa karaba kanang dagko sa mga bani kung makatangayo tagduha ka kana pati na naghanag batagtan itong ano kahon huwag mo dahil salamat kanyang sab nakuha ang kuwan sakto nga proseso sa pag process sa vermi composting kaya gudi guta mag buhi aning vermi nga wate nya mag-garden ta sa backyard lang sa ligit tag synthetic guys madak-an ta nya pag backyard atong kasagaran taon ra man di man pambaligya dili gitay mo nya makagastos tag tama nya taon-taon ra may man ning naitay vermi kay poder tanig walay synthetic pwede ra kini itong kuwan kada simana ta magtapal og ano vermi wala ni among kuano wala ni among kamatis ang hapla pa ang kamatis o vermi na may siya nga di mo no proseso sa vermi nga kuano kata na pinamura nagbalas muna yung mga tais kanding o dili pwede rin kauna kakaroon pamigibuhat andito ni sa among komersyal nga garden ng gibutang nagdalar ko rin vermi class na nga giprocess na sa wate o daghang salamat yung nakuha tanan ang pagkuan sa vermi nga composting sa wate sa pagtrabaho nga di ko maingong perfect pero pagkaingon yung sakto nag-isa kay kadmao na kung kidaksagaran kinabuhat yun kaning wate ha guys nga 2007 po kaning bubuhin ng watiha kay watiha usahon ron tuobog sa diog bisag mo are pa mo duol-duol takson tinig karon sa kataro ng watiha kay tulo ni ka 2 years na gid ka 3 years na gid ka 4 years na gid ka 5 years na gid ka 6 years na gid ka 7 years na gid ka 8 years na gid ka 9 years na gid ka 10 years na gid ka 11 years na gid ka 12 years na gid ka 13 years na gid ka 14 years na gid ka 15 years na gid ka 16 years na gid ka 17 years na gid ka 18 years na gid ka 19 years na gid ka 20 years na gid ka 21 years na gid ka 22 years na gid ka 23 years na gid ka 24 years na gid ka 25 years na gid ka 26 years na gid ka 27 years na gid ka 28 years na gid ka 29 years na gid ka 30 years na gid ka 31 years na gid ka 32 years na gid ka 33 years na gid ka 34 years na gid ka 35 years na gid ka 36 years na gid ka 37 years na gid ka 38 years na gid ka 39 years na gid ka 40 years na gid ka 41 years na
Pusin-pusin ang butangan ng mga birmi ka, birmi nga wate. Salamat.